Gusto mo ka mablog no kailangan dal. Manggat pilpil. Boy tapang. Wow. Nadat. So, tatapo kay mukbang kami ti mangga. Ati sawsawan mi na eh. Bugong ada sili na. Awan ti aramang. So, ato Indian Mingo ato eh. Mangga. Otak! Matira matibay. Dalawan sausawan na. Oh, agak na. Oh, agak na. Mangga. Mangga mo ko eh. Video, kita lalay mo mga ano. Potato lang. Makajat. Makanak na asim na. Teron. Matira ma CR. Labis mo gakal. Datulus nyo ata. Hindi na ata sili na. Pisit mo. Pisit eh. Oh, may adat na. Pisit ito. Binal si Minapo. Dardangan kami nun. Rebol. Manggat Pilipino. Injat. Manggagayang si Indiano. Wala mo din natin silinan. Basta kaalwan. Basta laot sa sauce na ito. Kaalwan yung ato mangga. Boy tapang. Wow. Nadat. Malamang sili. Hindi ka tatan bukil. Gusto mo ka mablog no kailangan dal. Kung kita ko naman sa isilikot, Ha? mahal kami sa siliman. Lang. Malpas na tayo dito si CR. Wala reward no nakad ko. Ha? Mangga. Mangga. Magsab ni Tyronan. Okay lang. Oh. Tell mo na si Butata. Kon na lang. Iuwasan na. Wala akong Masakay man? Masakay. Kita mo ulit. Mas lalo ni Kuya Ide, aji kwan, aji nagadatin nga ginatang mo, no? Adi, Samyang. nagkadayak. Nagada. Ang kumahal mo. Nga boy, tatay? Wala. Matira mabuhay. Pagkaubos, dito si R.
Naubos na agad yung puwet. May konti aramang yan. Hmm. Hindi na ako. $500 ko ma. Hmm? 500 na. Doon na diba na premium na. Nagsugahan. Napulot na. Hmm? Hmm. Okay, saan natin na? Ah! Oh! Makabsog! Doon naman, diretso CR. Wala, sipon ako na. Hmm. Last card. Mahal. Batay ko yung Kuya Jinja. Nagsuga ako. Parang si Kuya Jordan noon. Hmm. Bye-bye!